Guys, welcome back to our YouTube channel, no? Today's episode, guys, another mukbang with Ador, no? Pagkatapos ng ating mangga at saka balot, ngayon naman ay chicharong bulaklak ni Tatay Upaw, guys. Kami yung gumawa sa guys, no? Chicharong bulaklak, kami yung nagluto. Tingnan nyo, guys, oh. Yan. Crispy to, guys. Oh, very crispy. First bite, ikaw, love. Kuha. So, napon may pink sauce. Siyempre, may San Miguel beer. Ba't ka naman San Miguel beer? First, cheers. Sige muna, love. Ay, cheers muna. Cheers. Gadali mo siya, oy. Cheers. Ako sa tilawan nga walay sauce, guys, ha? Gutom na. Kung unsa ba, lami ba yun, eh? Ano? Lupig ang ginabot sa bayot. Ngayon sa babag. Ko nga. Right Love, no? Guys. Gusto na to sa atong pink sauce. Ano eh? Hang kayo. Nga sili. Daghan ka. Guys, tatlo na lang, guys. 3,000 subscribers na tayo. Yung nanalo sa mga t-shirt, check nyo lang yung announcement natin sa community, sa YouTube or sa Facebook, no? By Jeffrey. Mag-print tayo t-shirt by Jeffrey. Napo lang sa kabuok. Lami ay. Lami lap. Ikaw lang, wakay shout out. Shout out sa mga kauban gahapon nga itong ni-ari. Sobra na nila, guys, ay kaning mong kuan ba limoncito sa mojitos. Sobra nila, nyo? Shout out sila. Sheena, bay, hangover dala. Oy, si Ma'am Sheena. Dara, oh. Uy. Hindi na yun. Anday. Hinay-hinay lang kayo, guys, ha. Sa mga high blood. Bawal to. Shout out Bisaya Studio, oh. Sir, nagmukbang na ko, napalit na ko sa takan. Collab na tapuhan, sir, ha. Duwa ba yung basket ni Arnel. Oy, shout out sa kong amigo nga gwapo na mo. Arira ba ko naturon siya, si Arnel. Kuha siya sa itlog sa kakatel. Guys, oh. Sus. Kan sila blami, no? Thank you. Ay, katingog si Ador. Ha? Hang. Gutom na, guys. Hang kayo. Nga eh. Mami. It's a very gutom. Mami, Ika gutom is a person, guys. Kung sa talabi ka ng thumbnails. Ang thumbnails. Ko usalap. Ang anak ko doon. Cheers. Thumbnails, kaya pang thumbnails. Okay. Napalit din ako, guys, sa Takan. Sa lugar namin dito sa Lapu-Lapu, no? May Tapos ka na. Shout out din ako si Idol William Uwano, no? Dol. Kaon ka ni Dol? Suwenig mukbang, Dol. Ale! Gamit ka ni Dol. Shout out Boss William Uwano Jr. Taga Barili. Mukbang po siya. Aw, katungkuan. Imanggi. Taga Takan. Ilang dapat Diana. Oy, Diana. Hello, Day. Si Ali, saba na po. Ale! Mo-appeal din si Ali pero may sa kuan. Ato ang mukbang, guys. No, shout out ni Boss William Tawilwil Uwano na ni sa YouTube channel, guys. Ibutang nako dre, guys. I-subscribe ninyo, guys, kay luto-luto po niya og kaon-kaon. Ato i-support. Subscribe na to. No, taga Barili na. Kusgan po na. Sus, lami kisarayas, Lami, ayo. Tagrahas pa ba? Parat man. Lami sa kay parat ba, no? Hang pagyod.
Nga. May kaayo. Sayon ra kay lutuon guys, lami pagid kay kanon. Sundalan ninyo to akong gihimo ganina nga procedure sa pagluto. Yeah. Yeah. Lami. Pag-cookie ka. Uy, nagpapalit ng coke si kuan. The yummy is a coke. Nana yung coke. Yung monster din, no? Kita pagka. Nana. Shout out sa mga kauban ako sa trabaho no, sa Maple, sa IT department ni Jappy, Yeah. ni Dong Toads, ni Tulits, ni Joe, ni Ma'am Sab, no? Ni Day Giselle. Shout out ninyo. Sa paman ni Windel. Sa paiwan ako na kuan diha, shout out. Murag na shout out na tanan no. Shout out ninyo. Shout out po na ako sa akong amo dayoy nga gwapo si Sir Jed. Sir Jed. Shout out nimo sir, mga unta ginabot. Kami kayo. Daghan mo ng rata niya. Nga? Kaunta kay gabalik ta ganina. Shout out din ako mga kuya ganina sa bike sila Sir Nelson, si Sir John, o nga taga St. Dominic Bikers. Shout out ninyo tanan. Uy, may monster. Kaunta ginabot ana, nami kayo. Nami. Sa Kuragi, shout out sa Kuragi. Kuya Silot, dara mo mukbang Kuya Silot ay. Shout out ni mo Kuya Silot og ni Doan. Sa akong kinugos diha Kuya Silot, si Be. Alex, no? O guys, inom sa ta, gamay og pilsin lang. Oh. Ra. Nam ta gamay, bugnaw ka ni guys. Mi ay. Very doors dire. Kanirang pilsin ang ginom, no? May kayo. Mga shout out lab. Tuwa ka gutom ko, guys. May shout out sa Ador kay gutom daw siya. Ayan. Shoutout ko sa kong igagaw nga akong kakbang raw kaon. Ting-ting yung pangan, guys. Oo. Sakpan ganina nagkuha diri ana ba. Ikuan to As sa background sa Tim magkaon. ikuan to ba. Nipunit mo sa diha nagkuha sa pagkita niya. Lami guys ay. Tulo ka kilo. Ni gamay siya. Mo na lang ni. Tulo ka kilo ni siya guys, palit na mo no. Lami. Pwede ni pang pulutan guys. Pwede bunsudan. Ang pink sauce dire perting hanga. Right? Oh? Hang. Lami kayo. Sa ilaga. Kita mo sa ilaga, guys. Oh, kunang sa ali. Ilago. Lami ay. Da. Oh? Mi ay. Sus. Nalaghan akong rice da. Shout out sa akong igagaw Yeah. no. Si Bruce Lee. Shout out ni mga Bruce nasa New Zealand or Australia ba siya. Mr. Rad, shout out Mr. Rad. Mr. Rad, this is pork intestine. Yummy. Shout out. Donaldo lah shout out. Donaldo. Donaldo. Halo, halo. Donaldo. Shout out. Ali. Apa sekali itu eh? Look, dito di oil. Thank you. Nay. Busog na ako guys. Oh, si. Di ko kahurot. Muna yung bukbang di kahurot. Eating time. Di bitaw, sudan pa rin sa mga bata dire.
Amik kayo, kota glass be. Hoy! Sabak sa ali eh. Why duty ron mo nakamukbang ta? Bonifacio Day. Salamat Bonifacio, Andres Bonifacio no. Bonifacio Day. Bonifacio Day. Amik kayo. Sa double pay, sa Marijon. Mm. Nga Nasilyo. Kuha sa mo sito, pait. One? Na? So guys, hanggang dito na lang tayo no. Busog na kami. Cheers pala. Adur. Uy. Abaling. Scary among monster. Sige, daghang salamat sa pagtanaw guys. So ayaw mo kalimot, don't forget to like and subscribe. Click the bell notification below para ma-notify ka kapag meron tayong mga video katulad nito guys, no? Road to 10,000 pero tatlon lang kulang. Baka next episode 3,000 plus na tayo. Maraming salamat sa inyong lahat sa pagsuporta at pagtitiwala. Char. Sige guys, daghang salamat. Bye. God bless.